Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Imayaon ikaw o Ginoo. Unya mibiya si Jesus niadtong dapita ug samtang naglakat siya nakita niya ang usa ka kobrador sa buhis nga ginganlag Mateo nga naglingkod sulod sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, "Sunod kanako." Og mitindog si Mateo og misunod kaniya. Samtang nagkaon si Jesus dito sa balay ni Mateo, may daghang kobrador sa buhis og mga makasasala nga miduol og misalo kaniya og sa iyang mga tinunan. Nakakita niini ang pipila ka mga Pariseo og miingon sa iyang mga tinunan, "Nganong nakigsalo man ang inyong magtutudlo sa mga kobrador sa buhis o sa mga makasasala?" Nakadungog si Jesus kanila o mitubag, "Ang mga tao nga way sakit, wala magkinahanglag doktor, kundili ang masakiton ra. Lakat o susihan ninyo kung unsay kahulugan niining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, wala ako magkinahanglan og mga halad nga mananap kundili kaluoy. Kay wala ako muanhi aron pagtawag sa mga matarong kundili sa mga makasasala." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigo ni ikaw o Kristo. Ang pamaagi ni Jesus sa paghimo og kaning mga apostoles sama ni Mateo lahi kayo sa standard nato nga mga tao. Ang atong qualifications nga pilion kana gyung haom sa trabaho niya. Pananglitan o motrabaho ka o kaning accounting, graduate sa gyud ka og accounting. Trabaho ka pagkapulis, mo eskwela gyud ka sa kursos pagkapulis. Nautical, graduate sa kag nautical. Pero si Jesus, ang iyang suguon sa pagsuwat sa iyang ebanghelyo o ang iyang giplanuhan nga himoong magsasangyaw sa maong ebanghelyo, usa ka tawo nga gitawag sa publiko nga makasasala. O kinsa maning makasasalaa, kaning mga kobrador sa buhis. Lisod kay suguon nimo ang usa ka tawo nga naputo sa sala sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Murabag, unsa may gipakita ni Jesus dinhi, nga way arang niya. Si San Pablo sad, o gatong hisgutan, ang iyang kinabuhi, iya sang gitawag sad siya ni Jesus, samtang naglutos pa siya sa mga tinunan ni Jesus, iyang gipangpatay, iyang gipapriso. Aning panahuna, katong padong siya sa Damasco, nga porti na gid niya kaagresibo nga mo lutos, kadto pag yung panahuna nga siya gitawag ni Jesus aron suguon nga mahimong apostolis or apostol ngadto sa mga dili Hudiyo. So way arang sa Ginoo. Nya kay wa may arang sa Ginoo, kita sang mga tao nga nagsunod niya, mutuo taani og mulaom taani. Muna kining mga kahimtang ros kalibutan nga murag na magipanahon o makaingon tawa na gini paglaom ning tawhana eh. Usab, maliso pa bukos ang sana, maliso pa ang sa tuyo na, bukos kawayan. Napatuyuban, maingon, mutuo ko kung muputi ng uwak. Narabas si Osay, muputi sa ng uwak panagsa. Ang lisod-lisod sa tingali, kanayon, mutuo ko kung ang sapa, musaka na pa doong sa bukid. Mga imposible ba? Pero ang Ginoo nagsulti nato nga kinahanglan gyud nga kita mulaom. Nya samtang mulaom ta,
kinahanglan sad nga mubansay ta sa mga makapalambo sa paglaom o makapahimong tinuod sa gahom sa Ginoo nga muusab sa sitwasyon or sa tao. Ug unsa maning mga buhata, si San Pablo sa atong unang pagbasa, naghisgot siya nga nabilanggo siya tungod sa Ebanghelyo. Munang niingon siya, kitang tanan, gitawag, og nindot gidunta nga kita muhaom sa atong kinabuhi, muhaom ta sa atong pagkatinawag. Nga nag-mention siya din higpipila ka mga pahaom ba nga kita mga tinawag. O kita gud mga Kristiyanos, nagsimba din hi, hasta dias online, siging paminaw sa misa or simbas misa, muhaom unta kunutaan eh. Ug unsa may atong mga batasan nga batunan, kining pagka mapaubsanon. Mao ginay naguna, humility, pagmapaubsanon kamo. Pagmaaghop kanang pagka meek, dili ba masuko ba aghop ug kasing-kasing ug pagmapailubon kanunay, patience. So kaning meek, humble, niya patient nga tao, maodi ni siya ang makapausab. Dali kay ni siyang makapausab sa kasing-kasing o sa sitwasyon. Abisan diha sa pamilya, tistingin ninyo, gubot kayo inyong pamilya, pagpaubos lang, dawata lang yun, nga imo ng pamilya, puyo diha, ay pagsiglakaw-lakaw, ay paglikay, lingkuri ba, yak-i ang maong sitwasyon. Pagpailom niya, ayaw sige kasuko. Nawa, di ba? Nigsunod ang panahon, makaingon yung ka, epektibo man sa'yo. Nabda to'y nag-away nga pamilya, nga pertig yung gubuta. Sukad pa kuno pagkaminyo nila, pertig yung gubuta. Sa dihang, nagpatambag nga rin ako, niya akong gitambagan nga, dawata ng imong asawa, aron sa dang imong asawa, di na magsigigyaw-yaw, sigim sa kagreklamong banaha ka. Niya antusa, antusa yun. Niya pag-ampo yung maayo. Mo na to, ang among termino, ampo, alagad, antos. Mo na yung among termino. Sa dihanggi practice nisbana, karon magsigim nagsulti na ko. Wa, nagyo kuno sila mag-away. Gimingaw na kung kuno siya, o say, yung hagdon niyang asawa, dahil mag-away sa tayo, kada adlaw ang ta sa una, karon di na ang ta mag-away. Ilag yung awayan sa una, kanadyo, kwarta, kwarta yun, kwarta. Karon kuno, din agin sila maghisgot bahin anang kwarta. Anang relax, relax na yun kayo sila. Nako, yun sa muna ninyo, ampo, alagad, niya antos. Pariha, moro ba ni haom-haom, ra ba ni ani? Ipakita ang inyong gugma pinaagi sa pagtinabangay. Gugmas ba nag-asawa? Magtinabangay. Tabang ug hugas plato, tabangan sad. Nindot kay na. Kanabitang imong asawa nagmoy tig sabon, niya ikay tigwaswa sa plato. Kanindot ana, no? Niya manglaba, kuyog sad mo, ikay tighumol, siya tig sabon. Di ba? Ikay tigpuga, siya tig hayhay. Nindot kayo. Aya, gibuhat na ninyo. Wagyad eh. Usa dito, katrabaho, kusmod kignaw. Usa sa dito, laing sa gibuhat, kusmod sa gnaw. So, sluoya. Muna, ang gugma, ipakita gyud sa atong pagsunod sa mga maayong hiyas. Unya dayon, mutuo gyud ta nga matagtaw gigasahan sa Ginoo matod pang San Pablo. Lain-lain tagasa. Dili na to i-uniform. Why sinahay? Kining tanan na to mga talent, mga gasa, ato ning tipunon ko no para pagpalambo sa atong simbahan, sa atong pagtuo. Tinuod gid na, bisan gani ang bati nga tao, magamit na to pagpalambo sa atong pagtuo. Kana mga drug addicts, kana mga kawatan, tulisan, mga kurakot kaayo. Muna gipakita ni Kristo mo itong paghuman yung Kristo tawag ni Mateo, gitigom nila ang mga makasasala, dungan silang kaon dito. Ang mga Pariseo nga, why virtue anong pagka mapailubon,
pagka mahigup maon, criticize dayon, nanaway dayon. Pero si Kristo, lain kay siya gunahonay, ingon siya, mianhi ko para sa mga makasasala, dili sa mga matarong. Na karon kita sad og makakita tag makasasala, moingon sad ta, maora ba ni sila gianhi ni Kristo? Ato sa ni silang atimanon sa mas paghigugma ni Kristo nila. Nga sa atong pagbuhat ana, mainila kayo ta sa kalibutan. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang ilang mensahe mikaylap sa tibuok kalibutan. Ang mensahe ni St. Francis of Assisi, ang mensahe nila ni Mother Teresa, nila ni San Roque, San Isidro Labrador, o kining mga apostoles sama ni San Mateo, labi na gyud kay nagpakamatay siya, hangtod karon mikaylap sa tibuok kalibutan. Ug mao ni ang makahatag og dakong paglaom og kausaban sa kalibutan. Nya kun ang kalibutan mausab pinaagis mensahe ani mga apostoles, unsa nakaha ang pag-usab lang sa imong pamilya, ang pag-usab lang sa imong mga silingan, ang pag-usab lang dinhi sa atong usa ka parokya. Mo na og magtinabangay ta. Ang ato dinhing parokya, ang atong paagis pagtinabangay kanig yung baligya aning slot. Tungod aning atong slot-slot, astang daghana ra, tanawalan ni atong parokya, atong simbahan, nangausab, wa mausab kaya nabati, nag-anam o kanindot. Ang simbolik ni siya, na kung magtinabangay di ay ta, unya, sunod sa pamaagi ni Kristo nga, dili kwarta ang higugmaon, kung dili ang pagtinabangay, paghigugmaay, mga usab yod, gikan sa bati, munindot, gikan sa nindot, mas munindot. O hangtod yod, musangko tas kinanindutan nga kinabuhi, nga mao ang langit. Diin to ang nagpuyo na ron sila si San Mateo o kuyog sa mahal nga Birhen Maria nilang San Vicente Ferrer o sa tanang mga anghel o mga santo sa langit. Pagkanindot o matipunta dito, no? Sige, muna'y atong pangandoyon kanunay.